Hagguros sa kamatuoran, ikaduhang yugto, tulumanon na maghiskot sa mga kalihukang sa nagbayan sa Lapu-Lapu ug sa ubang dapit. Kalihukang katalingpanon, mga balita ug informasyon, mubulgar sa mga kahiwian sa gobyerno ug buyagyag sa tulupagon sa mga opisyal ngadto sa katawhan. Hagguros sa kamatuoran, ikaduhang yugto, kun musukol na ang mga dinaog-daog. Inyong babati, dinhi sa DYKC Radio, 675 sa inyong mga dayal. Matag alas 7:30 hangtod sa alas 8 sa gabi, gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Ingon man alas 8 hangtod sa alas 8:30 sa gabi, matag Sabado. Hagguros sa kamatuoran, ikaduhang yugto, kun musukol na ang mga dinaog-daog, uban sa inyong naandang alagad, matanong kaabag ug prinsipyadong barangay kapitan sa Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu, Rufo Imbong Bering. Upunganon gisaaran sa katarong alagaran, apan inay tumanon ni abuso sa gahum. Bakak ug limbong gipakatap sa nagatungdanan, aron ang kamatuoran hingpit nga pigutan. Busag idugtungan ang unang hagguros sa kamatuoran, aron sa pagpatigbabaw sa lunsay ug matuod nga kasayuran. Ania kining tulumanon, hagguros sa kamatuoran, ikaduhang yugto, kun musukol na ang mga dinaog-daog. Gidumala sa inyong naandang alagad, batanong kaabag, prinsipyadong barangay kapitan sa Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu, Rufo Imbong Bering. Unungon ang gabing pangurakot o pangilkil nining administrasyon ni Radasa. Taguhon, mangandoy tagkausaban, mga kaisunan, o atong isinggit, husto na, sobra na, ilista na ang mga Radasa, mga higala. Akong panunduman, mag-usab ang mayor, na mataghagtok sa orasan, matagpakli sa panid sa kalendaryo, magkaduol ang panahon, na ikaw, Mayor Boy Radasa, sir, mukanaog sa gahom. Musugot kay sa dili, human sa 2010 ka piniliay, sa buwan sa Hulyo, dili ka na mayor. Ug akong ikasugid kanino, Mayor Boy Radasa, sir, dili ka Diyos, na pagaludhan og simbahon, aduna kay pagkapukan kung musukol na ang mga dunaog-daog. Saan mo napakiyas pagalagan nga matarong katawhan giilan mo napikal na sa pasalig mo. Oras na, panahon na, nga sumpuon, undangon na. Oras na,
mabatukan ta siya. Kitang mga tinaog taong kusganong andam nga mapukan siya. Aron katarong mapatig babaw na. Hagguros sa kamatuoran, ikaduhang yugto, tulumanon na maghiskot sa mga kalihukang sa nagbayan sa Lapu-Lapu ug sa ubang dapit. Kalihukang katalingpanon, mga balita ug informasyon, mubulgar sa mga kahiwian sa gobyerno ug buyagyag sa tulupagon sa mga opisyal ngadto sa katawhan. Hagguros sa kamatuoran, ikaduhang yugto, kun musukol na ang mga dinaog-daog. Inyong babati, dinhi sa DYKC Radio, 675 sa inyong mga dial. Matag alas 7:30 hangtod sa alas 8 sa gabi, gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Ingon man alas 8 hangtod sa alas 8:30 sa gabi, matag Sabado. Hagkuros sa kamatuoran, ikaduhang yugto, kung musukol na ang mga dinaog-daog, uban sa inyong naandang alagad, matanong kaabag, ug prinsipyadong barangay kapitan sa Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu, Rufo Imbong Beri. Upunganon gisaaran, sa katarong alagaran, apan inay tumanon ni abuso sa gahum, bakak ug limbong gipakatap sa nagatungdanan, aron ang kamatuoran hingpit nga pigutan. Busang idugtungan ang unang hagguros sa kamatuoran, aron sa pagpatigbabaw sa lunsay ug matuod nga kasayuran. Ania kining tulumanon, hagguros sa kamatuoran, ikaduhang yugto, kun musukol na ang mga dinaog-daog. Gidumala sa inyong naandang alagad, batanong kaabag, prinsipyadong barangay kapitan sa Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu, Rufo Imbong Bering. Unungon ang gabing pangurakot o pangilkil nining administrasyon ni Radasa. Taguhon, mangandoy tagkausaban, mga kaisunan, o atong isinggit, husto na, sobra na, ilisda na ang mga Radasa, mga higala. Akong panunduman, pag-usab ang mayor, na mataghagtok sa orasan, matagpakli sa panid sa kalendaryo, magkaduulang panahon, na ikaw, Mayor Boy Radasa, sir, mukanaog sa gahom. Musugot kay sa dili, human sa 2010 na piniliay, sa buwan sa Hulyo, dili ka na mayor. Ug akong ikasugid kanino, Mayor Boy Radasa, sir, dili ka Diyos, na pagaludhan og simbahon, aduna kay pagkapukan kung musuko na ang mga dunaog-daog.